Salmo Kapitulo 10. Pag-ampo alang sa tabang sa Ginoo. Ginoo, nganong nagpalayo ka man? Nganong mutago ka man sa panahon sa among mga kalisod? Tungod sa pagkapamahitason sa mga dautan, gipaantos nila ang mga kabos. Hinaot pa nga maunay sila sa ilang dautang mga tinguha. Gipasigarbo nila ang ilang dautang mga tinguha, gitunglo o gisalikway ang Ginoo sa mga taong hakog. Tungod sa pagkamapahitason sa mga dautan, dili sila mudanghop kanimo. Wala man gani sila maghunahuna mahitungod kanimo. Kanunay silang nagmauswagon, gibali walang nila ang imong paghukom. Gibiay-biay nila ang tanan nilang mga kaaway, nagahuna-huna sila nga dili sila matarong, ug kanunay silang nagmalipayon og luwas sa katalagman. Ang ilang baba puno sa pagpanghimaraot, bakak ug pagpanghulga. Sayon ra alang kanila ang pagpanghimaraot sa uban. Mag-atang sila sa mga awaaw nga dapit ug pamatyon ang mga taong inosente nga moagi. Kanunay silang nagapangita og ilang biktima. Dawliyon silang nga magatang sa tago nga dapit, panid-an nila ang ilang alaot nga mga biktima aron sa pagdakop kanila. Ug kun madakpan nga gani nila, hila na dayon kining guruyon. Pinaagi sa ilang kusog dugmokon nila ang mga makaluluoy nga biktima hangtod nga dili na kini makabangon. Maingon sila sa ilang kaugalingong nga wala magtagad ang Dios ug digli gayud siya makakita sa ilang gibuhat. Sige na, Ginoong Dios, siluti na ang mga dautan. Ayaw pasagdi ang mga dinaog-daog. O Dios, nganong gibugal-bugalan ka sa mga dautan. Nagaingon pa sila nga dili kuno nimo sila silutan. Apan nakita mo ang nagaantos ug ang mga anaa sa kaguol, ug andam ikaw sa pagtabang kanila. Nagadanghop kanimo ang mga nakaluluoy sama sa mga ilong, ug ginatabangan mo sila. Huhai ug kusog ang daotang mga tao, siluti sila sa ilang kadautan, hangtod nga muundang na sila sa paghimo niini. Ginoo, hari ka sa walay katapusan. Mahanaw sa kalibutan ang mga kanasuran nga wala mo ila kanimo. Nadungog mo, Ginoo, ang pag-ampo sa mga tinapay. Tubaga sila og lig-una. Hatagi og katarungan ang mga ilo og mga dinaog-daog. Aron dili na sila hulgaan sa tawo nga gikan raman sa yuta.